lang hilin eh. Hi, good morning. Maadong adlaw. Maadong adlaw sa tanan. Lantaw sa akong vlog. Hindi pa ko magsugod. Salamat tas tang labang kagahom. Karong oraso, karong adlaw. Pitik pagkatang kasing-kasing dagat pagkatang mata bitaw. Good morning sa tanan, sa gawas og sa tibok kalibutan, madung adlaw madung tanan. Karon kining hayag na maglangit. Ana pong sakan po ko sa bakilid tungod sa ahong pamilindarig mga kahoy katong niaging semana na hanggi pang bilin, ana pong balikon, dahana pong dugangan kay labong ning hayag na kay nada ko'y order nga suman para sa igagaw na Manila anak sa igsoong tatay yung PM raman nga magpabudbud ko no sa pakuha ko siyang brother hapitan dalisbay muna mga hoy sako ikaw na ko'y kasunglod og mga pinakalit nga order. Pasalamat di ako sa order kay nagpakalit sa order madun na laman may gamay income mabot. Salamat ko sa order sa suman. Hindi pa ko magsuman, mga hoy pa ko una kay aron lagi kasunglod sang suman labi na masiguan niaging simana niaging karon pa ding lamdag aron ko magsiguan ako'y andam kay haram ni sangat sa tanan niyang mga kahoy balag buhi balag ni panapsapan kay buhi man ni pangahoy kay mga medudus bay ara ni ug mo init ibuad sa kasada ug di mo init sangat sa abuhan nako ari ron sa bakilid pangahoy, hindi po ko hagbas kaya hindi tam nagkalandanin sa ganda. Ang pamutubirog din kag may kahoy. Ano panatap pala ito yan dugduban kahit pangkalan kanang kukalan tanong kukalan penguaran karena kalian begini untuk kalian ini ini kok masih karena kalian kalian kayak kuan naman eh aku bangun mas bahay kanan kaya nakagalas merkado sa Sinta Ibu anak plaka puno banyak mainit na ito kan nagugal nung nakabidyo ko kaya wala na patagto
Lalay na to. Ayak, rantang sa dami. Awat dulu kayo ginaw man. Karlan. Igan sila ninahog buinit na patay naman yung mga dahon-dahon doon. Ulihin ko rin ang pambag kalan. Ay, no. Isus. Lingkod sa ko garijot. Grabing hangata. Kay pakilid. Mugulang lingaw. Mga taguat sa kuan ni mag lampas-lampas ay gudani gang tamnan og kuan. Karlan. At bang na magundis bay. Na. Kung sakto na dyan inita. Kung baga na ng mga dahon nga hangi panghampas. Ala nang dubduban. Isa yung magdubduban na ang damon na nga tamna lagi nagkarlan. Pag nalaman ay maando. Daghan mo gilang pasag na rin na. Dahil skilid o na. Sa una kita na magkamuti sa una. Sa ubos na na kahoy. Kanang kagling green. Kay Doras Bay. A few moments later. Tirino, nagiris makagani ate. Lami man to.
Katong kasi na si Pira na hang nagilis ka. Ang guys, bye. So, naangay na to. Eh, maglisod. Pagbijaan na mi dari. Ang layas na sila. Na practice. Kusga. Ano yan na, dali. Kwarta na eh. Hindi ni kwarta na eh. Oh, may bitaw pa sa Udaag may umas ng undoy. Udaag may ang mga hubog-hubog. Sa matay. Sakto na to. Vlog sila. Sakto din sila siyang saktanan. Satu hari, si. Sige na, okay, ang pen. Ang kung tubig, ang namigas ulit. Ewan ay kaso. Di na yun. Nang layas na sila, bijaan na mi, tatay na bilin. Ang sakto pa ni mo, imo na. Masa na eh? Minit. Kung namilay mo init, kung namitaw.